Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maayong buntag mga igala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang kabaw, di ay kagaw di ay. Kani ko si Dennis ba? Daghan ta kay kog istoryahan mga igala nga lahi. Ang una gusto lang ko mag-istorya sa inyo kanang mga problema sa mata. Ay kaduha ta istorya ko about sa pagdala niya sa inyong diabetes. Niya giunahan man ko. Una-unahan gina kay si Dennis no. So mag-istorya tag kabaw kagaw di ay. Ang kagaw sa lawas mga igala daghan. Di lang kay bakterya, di lang kay virus, na gitawag namo nga macrophages. Pasabot ana nga lain na sila nga mga kagaw nga manghilabot gyapon sa atong lawas. Na ay helmintics, masabot na mga bitok, na ay mga fungus, daghan kayo. Libo-libo nga hangtod gani karon, libugation pagyapon ang scientist nga doktor kung unsaon sila pag-classify. Pero ang atong major nga kaaway gud ang bakterya ug ang virus. Kaning uban wala talag sarang pero grabe pud ang atake. Sa una wala mo kay balong nga ang responsibilidad sa ulcer kanang kagaw di ay karon kabaw na doy. Dili na nagpalipas ka gutom, wala na layo, wala na kayo na sa tinuod pa. Kay ang ulcer tungod sa kagaw na siya. So unsay diferensya sa kagaw ug sa virus? Okay. Nga namang hadlok man kay mo sa virus ug wala mo mahadlok sa kagaw. Ang example sa kagaw may gala, kanang hubag sa lubot, muna kagaw na siya. Bakterya ang in English ana. So libo-libo po na klase ana may gala. Gikan sa Staphylococcus, Streptococcus, asos, mga kukus-kukus, mga gala, bacilli, ang kana siya mga pangalan, kanang mga pangalan mga ingana, gi-describe lang unsa na siya nga klase nga kagaw nga makita sa microscope. Biya kung sao ninyo budlat sa inyong mata, tanaw mo sa inyong hubag-hubag, di niyo makita ng kagaw, kay gagmay man yung kayo. Kan mga gina, microscope, mga gina yung makakita na. Ang virus, dili na siya manghilabot sa ibabaw sa imong lawas. Talag sa ragyog kayong virus, manghilabot dili sa to ibabaw. Kadaghanan na musulod sa atong lawas. So, unsa gyud diferensya nila daghan kayo. Una, ang virus muatake sa lawas nato may kala, iyang apil-apilon ang atong mga kaduguan, ang atong red blood cell, atong white blood cell, ilang hiyabtan ang atong mga genes, atong mga chromosomes sa ilalom sa atong lawas. Di ba? Ang atong panit muhimo man na siya nga brown, dili puti, o kundi ba kung anak ka o Pinoy, brown jud ka. Dili jud ka itom unless nga anak ka sa silingan. So, kana siya mo na gitawag natong genes. Ang genes mo na siya mo na siya naga-dictate kung sa color sa inyong mata, sa inyong panit, o sa inyong mudako ba siya gamay, mudako ba o gamay ba, o kung ba pandak ba ka o dako ba ka. Kay mo na siya ang naga-dictate sa imong pagkahimong tao. Mo na siya ang genes. Karon, ang ginaatake sa virus, genes. Wala lain. Dili na para sa kagaw nga bakterya nga kung unsa na makita kaunon, gubaon, panit, unod, bukog, atay, baga, para sa isa ka example po sa nga bacteria is TB. Bacteria man na siya, Mycobacterium tuberculosis. Okay. Ang virus mga manong dili ni siya ka-atake sa lawas nato kung dili siya modikit dito sa basic unit
sa atong lawas. Unsa man ang basic unit sa atong lawas? Mao na ang cell. Naay klase nga cell para sa panit, naay klase cell para sa bukog, naay klaseng cell para sa mga kaugatan na to, naay klaseng cell para sa atong baga, sa atay. Klase-klase na siya. Pero isa na nakabuo nga klase nga chromosome, gene. Lisod no? Lisod yun ng doktor na sa tinuod pa. So, kanina gene, mo ni atakihon sa virus para sa COVID. Musulod sa atong ilong, wala siya mahitabo kung dili siya kaadto dito sa atong basic unit sa atong cell, ang katong chromosomes. Kung di niya maabot dito, useless siya. Dili siya galihok mo eh. Ang virus, dili galihok. Ang kadaghanan na nila, particle lang sa protein. Muna yung problema ron. Kung sao na ito, yung particle sa protein. Kung ang bacteria naay nucleus, kanang mura siya utok sa atong cell, naa siya unod, na siya panit, niya mulihok siya, bacteria na siya. Pero sa virus, lahi, wala na siya cell, wala na siya nucleus, wala na siya unod, dili na siya kalihok. Ang nagdala na yung tao na niya, ang kaning atong mga sundalo sa lawas, ang white blood cells. Dito na siya mukabit lang. Di mo siya kakabit kung gwapo ang protection sa atong white blood cell. Naaman siya protection ang atong cell, ang atong white blood cell, puti sa atong dugo. Unya kay usahay, isog man kayo ning virus, kagaya sa COVID, iyan na siyang, mudikit lang siya. Kung ato istoryahon sa Bisaya, mura na siya o ka ng nagsuroy-suroy ka, niya gwapo ka. Nagsuroy-suroy ka, gwapo. Niya naman nakakita sa imong chicks. Mukabit sa imo noy. Mo ng virus. Wala ka nangita sa iya. Wala po siya nangita sa imo, pero tanaw niya kani dato ni gwapo pag yun. Gukabit sa imo, muna ang virus noy. So ang tawag bitaw sa mga mababang lipad, virus. So, unang diferensya na nilang duha. Ang bakterya, mulihok, na siya ay lawas. Ang virus, wala. Protein na lang na siya, protein lang na siya, na particle. Di gani siya kay balo, mulakaw. Mukabit lang na siya dito sa white blood cell. Ang white blood cell na ito may magdaladala sa tibuok lawas na ito. Unya, mamili pag yung parte sa itong lawas, nga dito siya madaghan. Dito siya maghimog kundo. For example, ang COVID, imbis nga kuan siya, magdagan-dagan, dagan-dagan kaning uban-uban siya sa white blood cell na to, sa tibuok lawas na to, dili man siya ka-penetrate sa uban parties lawas na to. Dito naman sa itong ilong. Dito naman siya mudaghan. So dito siya sa ilong nimo. Dito sa likod. Magkadaghan sila. Hantod nga, abot na sila sa ugat, sa mga dagana, mga ugat na to nga naay mga dugo, mga white blood cell, musakay na po siya dito. Pag sakay niya dito, muadto na siya sa imong baga. Nga dito sa baga, kay sa virus, mga manang, ang virus, ang atong baga, muna'y langit nila ang baga na to. So pag abot nila sa baga na to, maingon na sila, sus, di aramaday kagwapo sa lugar. Dili pa dito sa ilong maglisod tao, magkaguot pa tayo dito, urag barong-barong man to. Dito sila mudaghan sa itong baga. Muna ang virus. Kaya kung kagaw ba to, dito sa imong ilong, nitugdon sa imong ilong, kaya imong gikulangot na imong gahi nga ilong nga kulangot, masamad, sulod ang kagaw. Kauno niya dito ang imong ilong. Hantod matanggal na imong ilong kung bak staphylococcus nga
bakterya nang nisod dito. Bisag asa mo paingon ang kagaw, kaunon. Hangul kay siya gyud. So maklaro nimo siya. Dili para sa virus nga magsigig katag, wala siya gilabtan sa mga lugar sa gawas sa atong lawas, kundi dito siya sa sulod ng trabaho. Muna ikaduha, ikatulo noy, ang virus noy, bisag unsay sakyan, ang kagaw, mamili man, kung hugaw imong kamot, dito siya masakay. Ang kagaw, ang bakterya. So, sakay siya dito, pag-ana nimo sa imong, paghumit nimo sa imong kanon, ni uban day dito ang kuanoy, ang typhoid. Kagaw man ang typhoid, bakterya man ang typhoid. Dito siya sabay sa pagkaon nimo. Pagsulod niya sa imong tiyan, langit na nasa ila. So, daghan kay sila dito, hantod nga magsige na lang kagkalibang og kalidora. Dugay mabuang na ka. Mao ang typhoid. Pero ang virus noy, dili nimo siya makita nga magtrabaho. Dili gyud siya. Mudaghan siya. Mao na siya nga dili kadakop ang mga doktor. Kay hangtod karon, almost 100 years na sa medisina mga manang, duha pa lang ka antivirus makapatay sa virus noy. Duha pa lang. Unsa man ang mga antiviral nga makapatay sa virus. Ang virus nga nagakos og chickenpox. Ang virus nga nagaproduce og likos-likos. Kay igsuon lamang gyapon na sila. Rubella man gyapon na sila. Ang virus. Mga pangalan dahil sa virus noy, hindi ko mo memorize kay ako gani, hindi ko memorize kadaghan. Million ang virus noy. Samantalang ang bakterya, isa kalibo lang siguro, memorize na nimo. Pero ang virus, wala. Hangtod na ron, di pa ma-identify ang uban. So, mo itong una, nga antiviral, katong makapatay sa virus. Antiviral. Ang ikaduha noy, nga masuklan sa antiviral is kaning mumps. Ang mumps. Bayuok. Kana lang ang antivirus nga pareho na sila nga maatake nila ang virus. Ang ikaduha nga antiviral is para sa hepatitis B. Bagko na siya, gilunsad na siya atong 1990, hantod doon, wa pa kasapi ang naghimo sa anti-hepatitis B nga tambal. Halos 2/3 sa mga doktor wala pa ka memorize ana in town. Usay makalimot gani ko. Tiyo mo na sa isa ka tuig siguro makahatag kog tambal para sa hepatitis B siguro kay isa, kaduha. Nakalimot gani ko karon di na ko kadungdong sa pangalan sa antivirus para sa hepatitis B. Nakalimot ko. So, sorry na lang, di na ako ma-mention. Unya na lang, masim kadungdong ko. Basta kana pag yun, wala pa ikuan niya karon. Ilang gina-experiment ang ivermectin para sa COVID. Ang kanang pag-experiment sa ivermectin may gala, ato pang sa SARS, noy. Abi ninyo gi-experiment ng ivermectin karon lang sa COVID-19? Ilaw eh. Sa SARS pa. Katong panahon sa SARS, noy, nabuang naman kay mga medical scientists kung saan man nato ning SARS nga mukatag lang. Pasangin lang nato ang manok. Pasangin lang nato ang unsa pa ba diha. Wala sila so kani laging tambal sa bitok sa iro og sa kabayo og sa sa baktin. Ilang tan-aw nga mapatay man ni siya og kanang virus no. Nya layo biya kay nang bitok og virus
Kalayo na nila, di gyud na sila makikita ng kuan ba? Atubang. Di gyud na sila pareho. Nya nakita man nila nga naay improvement sa SARS no eh. So that was about 10 years ago. Karon, ilang itistingan sa COVID. Pero wala gyud clinical trial no eh. Ano bang mingon sa gikuan ka kanang positive na kas COVID. Tagaan na kay ivermectin. Wala sila kay balaw kung sa side effect. Basing matanggal pa na imong itlog. Ha? Kung di ba, malibat ka, sugot ka. Ha? O, kung di ba, madugayan, pa na, 20 na kabuk imong tudlo, sugot ka. Wala lagi ni baw lagi kay ang ilang pag-study ng ivermectin urag ka ng tagna-tagna ba? Mata-mata lang. Di man pwede nang mata-mata kay ang tabletas biya i-trial gyud ng 10 years bago nimo ihatag sa mga tao. Gidiretso nilang tao no eh. Ha? Kabalo ba ka sa ilang mga drug companies man na sila no nga gusto makita lagi og kwarta. Ipanghatag nila dito sa kwan. Ipanghatag nila sa Africa. O tanawa. Gamay ra kay sila COVID dito. Gamay ra kay sa mortality gyud sa tinuod pa. Daghan kay gamay ra gyud kay nga matay sa COVID dito sa Africa. Gipagtagaan nila og ivermectin. Pero wala gud trial. Maski kamo siguro mingon gyud nga di ko ana oy wag ani ta kabalo kung sa side effect ano nya. Ang tao ron oy mga higala. Murag ka ng kuno ba? Nawirla na ako sa binayot ba? Nawirla na sa kahadlok sa COVID. Murag nabuang lang gyud sila no iba. Unsaon man ni wa may tambal. Magpabakuna ka, takdan lang gyapon kag COVID. Ya, basig wa mo kay baluan na. Ha? Gibakunahan na mo. Matakdan pag gyapon mo COVID to. Wala bang maskara gyapon mo, magtago-tago mo gyapon. Okay, matakdan gyapon mo. Abi ninyo, sigurado na mo nga kuan, sigurado na mo nga di na mo matakdan. Layo ras tinuod ba? Muna reality no eh. Muna reality. So, Dennis, kinulan, itudlo po din mo na ha? Ang kanang itudlo na ako sa diferensya sa virus o bakterya. Ang virus no eh, tulorang katabletas nga makapatay sa virus niya, specific pag yun. Chickenpox, mumps, o kanang mumps o katong likos-likos. Isa na siya kaklase nga antiviral. Ang second is hepatitis B. Ang iyang brand names, nakadumdum na ko magkala. Ang brand name sa atong hepatitis B, Baraclud. Ang iyang brand name. Ang generics niya is Entecavir. So, di man pumutagaan na kuha resita. Kadaganan sa doktor, wag kailangan na. Lagi, wag yun. Basta na ipata. Pero ako'y nag-launch dire sa Pilipinas kay niadto man ko kanang China dito sa Shanghai gitudlo sa ako ng kuan dito ra gyud nagkuan mi nagconferences mga insect kay mga insect kusog kay man mo experiment so dito gi-launch sa China sa Shanghai yan naminaw po ko so kaning Baraclud no muna siyang tabletas para sa hepatitis B. Pero dako kay biro siya no kay mugamit po kag Entecavir, muna siya ang generic sa hepatitis B. Mugamit po kag Entecavir, 1 mg lang hinuon pero ang isa ka tabletas no 1 mg 450 ang isa. 450 ang isa. De Mabot lang ka kay mainom ka isa ka tuig. So, mainom ka og isa ka tuig. Mo gasto gyud ka siguro diha sa mga 100,000 mo. Ha? O niya. Ngano mang yung mainom tambal para sa hepatitis B? Aber, kabalo mo. Ang virus man gyapon na siya ang hepatitis B. Ha? Mainom mo para protektahan mo nga dili man ka cancer. Cancer of the liver. Oh.
Saan man nato na ron. Ang gasto ko 100,000, wa ko gibati. Positive lang ko sa hepatitis B, surface antigen, examen sa dugo. Unya di ko dawaton sa abroad kay hepatitis B positive. Di ko dawaton sa mga employer din sa Pilipinas kay hepatitis B positive ka. Uminom na lang ka. Ha? Isa ka tuig, mabutog 100,000. Mga ganin, nangita ka og trabaho, kaya magkakwarta ka, huruton pag yun ang imong sweldo dito sa Intikabir, sa Baraklod. Patay. Why practicality? Okay, so, mo na siya ang diferensya. Ang bakterya noy, daghang kay antibiotic noy. Muna gitawag antibiot para sa mga bayot ng antibiotic. Bakterya na yung patyon yun. Dili na siya pwede sa kung sa pa. Bakterya na yung patyon. Kay pila kalibo ang bakterya. So, nagkambyo-kambyo ang antibiotic. Gikan ta sa sugod ta sa penicillin. Hantod karon di na mo kaila. Kay na may fluoxacin, mga moxifloxacin, mga lain na mga pangalan. Ang inyong hibawan, amoxicillin naman. Wa na mo kaila atong second generation, gentamicin. Na may third generation pag yun. Na pag third generation. Mga cephalosporin, mga ano. Na pag fourth generation karon nga usahay gani, tag 25,000 ang injection ba? Mo nang kagaw na eh. Mo nang bakterya na eh. Ang virus, wala pag yun na-discover nga outside sa atong duha ka antiviral. So, imong pataka, gisipon mo. Muina mo antibiotic para naman yung taon sa bakterya yung taon. O niyan, kaya ang sipon kay virus man. Muna diferensya nga doktor mo tanaw sa inyo, kay siya may ma-identify nag-virus ba o bakterya o kung di ba fungus ba o lain ba na siya nga agent. Agent o 7 ba na siya nga kagaw o sa ba na siya kagawa na siya. Siya, ang doktor mong kibalo na, kamo di, yan o kibalo na, sa kung saan pa ba. Muna yung diferensya no eh. Nga mag-consulta, yan mag-doktor. Number 2, ang kagaw no eh, ang bakterya, mapatay na siya 7 to 10 days. Maximum siguro, para ng infection sa bukog, osteomyelitis, abot ka isa kabulan. Tambal sa TB, kay bakterya man na siya, 3 kabulan. Tingnan na si taning ba na panahon. Sa virus no di ka kabalo. Gibutan nga nimo painomon kag isa ka tuig para sa hepatitis B. Di juga kabalo hangtod nga dili ka mag-testing. Mag-testing pag hepatitis B, surface antigen, quantitative. Pasabot anang iphon pila ka buok kagaw virus didto nabilin. Gikan ka sa 1,000 nga hapit na ka mag cancer of the liver, haingon dito sa babot na siya 22, 23, mga ingana. Mao na siya nga kuan kanang kapoy. Kapoy. Kaya kada bulan ko ka, o kada 3 ka bulan ka mag-examine na niya, piting mahala ng hepatitis B surface antigen. Quanti. Piting mahala na ba? Ang sige kagasto. Dili para sa kagaw, bakterya, nga paghatag ni mo, wag tang na imong kuan. Ang imong matagtiki. Kita nimo, ayo kagaw asa bakterya asa antibiotic. Wala ka diferensya. So kung di mo kay balog, unsa man ni tubo sa ako diri? Bakterya ba ni? Virus ba ni? Fungus ba ni? O kung di ba lain nga agent? Bitok siguro gikan sa tubig. Bitok gikan sa lamok. Bitok sa unsa ba ba? Libo-libo ng klase ng bitok ba? Binin yung isa ra ka bitok. Daghang kay Jesus. In town, ang libro ana sa parasitology ba nga nang kabagaw. Duha ka kumingking mga higala. Ang libro pa lang sa parasitology
Libugation, ay mabasa mo na, strongyloides stercoralis asos in town. Kung saan mga pangalan nga, luwa-luwa, mo kadung mo na, di ba? Parasite na siya. Bitok na siya. Tiaw. Sa bitok pala, hindi naman kaila. Ibaw nyo, kigwa lang siguro. Abi ninyo, isa na po tambal sa bitok. Ay sus, kadaghan tambal sa bitok no, di lang kumbantrin. Mo lang kung gingon sa inyo may galap. Dili sa yun mag-doktor. Abi ninyo, ubusip-on lang yung tao na, sus, labaw lang yung para sa ako nga mangupira. Mangita pag pagkasikot-sikot, karabato ka dito sa karang cancer. Nga di ka manghilabot sa ubang pagti sa lawas. Munay, utok nga, di na yun mabaligya, kay gamit yun. Kung ibaligya na ako na akong utok, wala na yung mapalit na higala, kay perti na. Gamit na yun, sobra ng gamit. Nahupas na. Makalimot na guys, baraklod. Okay, so, yung nga ni may gala. Ayaw mong pataka o ginamang tambal. Number 1. Number 2, there are millions of virus. There are thousands of bacteria. Wa pa'y labot ang fungus. Ang fungus na fungus sa baga, fungus sa ilong, fungus sa panit. Abi na inyong sa panit lang ng fungus. Wa mo kiyawi. Napay fungus tinain, napay fungus sa napay fungus sa atay, ay still lang. Di na wag yun may mga ordinaryong antifungal. Muna yung mga tambal nga maabot og 30 milan ka na injection. Kaya kung di po katagaan, babay po ka. Muna siya. Na po yung mga bakterya po may gala nga sobra pa sa kanyon imong ibala kay kung dili katawan lang ka, manggisilan. Si Dr. Kagabi ini, sa Dr. sa Kangin. Siguro sa akong istorya ganyan may gala, dili yun mo makasabot kung di nyo i-review ang akong istorya ganyan. Kay, kung mag-lecture ko ano sa mga doktor na ganyan, kanang training o kanang mga intern, gikan na sila, nagtuon na sila kupat katuig, dugay pagyapong masulod sa utok mo. This is good. Okay. Mangutana gani mo, gusto ninyong appointment, mangutana mo, asa ko, kung kano sa ako mag-clinic, dito mo sa akong sekretary mangutana, kaya di lagi ito mo tubagon sa akong private cellphone, kaya para naman yun na sa hospital o sa mga doctors, sa mga nurses. So, di ko matubag sa inyo, dito mo text sa akong secretary, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Okay. Ang kadaghanan sa mga problema nato ron may gala, kanang makita ninyo bakterya. Kanang di nyo makita virus na siya. Mabitaw na siya nga kadaghanan sa inyo, pataka na lang dito inom tambal. Manginom na yung amoxicillin. Niya kay, ang amoxicillin may gala, para din sa bakterya na siya. Unya, first generation lang man na siya sa penicillinoy. Gitik-gitikon lang yun in tao na niya ang kagawa. Magkatawa, niya magkadaghan ang bakterya ba. Pasanan, nasamad mo gamay, mo inom na mo amoxicillin. Giban na sa medical world may gala, di na ginagamit sa hospital gani. Wala na mga doktor ng kareseta na kay kabalulog yun nga dili epektibo. Sa tinuod, ang samad o kung iba na mo'y bagubag sa lubot, pag inom niya amoxicillin, masamot na yun sa kadako ba? Pagdakuan na niya, imbes nga ingon lang kadako sa piso ang inyong hubag sa lubot, maabot na siya mga 5 pesos kung nakakita mo 5 pesos nga katong karaan gani nga silver. Ay nga dayon kadako sa 24 hours ba. Kay imbes nga ang immune system ninyo medyo isog-isog pa ba? Isog-isog pa ang inyong immune system pag inom niyo antibiotic, maluya.
Okay? Ang atong mga sundalo, mga white blood cells sa atong lawas, maigo man sa antibiotic no, sa amoxicillin. May pa sila kay maigo ang kagaw, ang bakterya dili ra gyud tao. Magisi. Maghimo pag kondo. Mo na siya nga dili gid maayo nga ngalamay gibati gamay mag amoxicillin na dayon mo kay magkasamot nga lisod kay mo tumbalan. Pagkalisura gyud pa sa nang pneumonia no. Nagang kay sa inyo maingon nga ingon sa inyo nga giubo man ko manginom ko amoxicillin. Abi ba na inyo kung virus tong imong ubo? Ha? Na may virus nga ubo, nga dili COVID. Pag inom ninyo ang inyong immune system, bagsak eh. Basta lagi, imbes nga wala mo nagluya, magluya mo. Kay virus man inyong itagag antibiotic nga para ramang na sa bakterya. Dili mo na sa virus. So imbes inuuna pa mo yung mga pinakalibong sundalo nga white blood cell, dili nang kasukol kay inyo nang gipatay daan ang inyong sundalo. Ha? Inyo naman kasi tawag ka ng friendly bullets. Ipamatay naman yung sarili inyong mga depensa. Kailangan mo inom mga antibiotic. Mao na siya yun. Oh. Nayuban. Okay. Paklas. Tawag sa doktor. Dok. Iubo lagi ko. Nya di mangutana. Di pa mangutana ng doktor. Masama na yung ubo na ikauban sipon. Ngayon nga, di ka mangutana na, diretso na sa tagaan o antibiotic. Kanya kay kauban na sipon, virus di ay. Mao na, dakong problema no. Dako yung kinasang problema ba kay makasugod na ganun mong antibiotic. Ha? Pag-ato na nyo sa inyong doktor, mato na siya sa second generation. Ha? Ang kalaganan mo hatag sa inyo, kung amoxiclav dayon. Second generation na siyang antibiotic na. Si imbis noon nga mapatay niya kung bakterya manggaling, mapatay niya sa first generation pa lang. Nya kay dili man virus dahil siya di pag mo take over na ang bakterya may gala sa virus, lahi man gud yung istorya aning virus o bakterya may gala. Ang una na muatake ang virus. Kay lagi, sipon, ubo, pero virus na ito. Unya, kung hina kayo ang imong immune system, daghan siya. Adugayan na, ang bakterya na po mo sulod kay naunahan naman sa virus. Muna siya nga, ang iyong sipon mo yelo. Kay bakterya naman ni-take over. Ang kanong virus, nagsuro-suro naman sa imong parte sa lawas nga makaya niyang atakihon. Nisulod ang bakterya dito sa imong ilong. Sunod, mato sa imong baga, nag-pneumonia na ka sa virus, pag musulod ang bakterya, bacterial pneumonia community acquired pneumonia. Si duha na ay tambalan, virus o bakterya. Patay kang bata ka. So, pagtanaw sa doktor, lala naman kayong pneumonia eh. Dili na siya mo gamit o bakterya nga antibiotic nga second generation. Ayan gamiton third generation na. Ang alam mo anak kay ang pinakabarato na 5,000 biya kada injection niya every 8 hours. Saan mo na. Muna rason nga imbis ba di na mo kinahanglan i-admit na lang din mo kay ang inuman mong antibiotic. Lagi, ayaw mo pag-inom, pataka o inom ba? Kaya mag-doktor-doktor mo sa iyong sarili kaya gusto mo magtipid. Disgrasya gid mo anang tipid-tipid din niyo ba? Na-disgrasya gid mo gud. Mao na siya nga, musay ba, madismaya gid ko, pasang tanaw ko pasyente. Noon sa maday kanoy, giubo ko do. Pilang kasimana. Bago pa lang god, pero nagsugod man ko sipon. Wala to niyang gi-appeal sa iyang istorya nga gisipon pa siya 3 weeks ago. Paguman, maayo na unta to, nakuga-uga ng iyang ilong, nigahi na, may pang-iyang sipon, kinigahi pa, Muinom man siya antibiotic, kaya mingon man yung kumpare, pre, inumin na siya amoxicillin, pre, maayo na, pre. Oo, niinom siya antibiotic.
Ang virus, mo daghan na po. Nya kinakasugod na mag-take over na bakterya. Nihinay naman ang imong immune system. Di, duha kalaban na sa imong lawas. Bakterya na o virus. Imbis wala unta. Ay, sus. Santa Cruz Diegos. Malibang mga oros. Wala na. I-admit na ka sa ospital kay pneumonia naman ka. Kadaganan na bagay sa pneumonia, may gala nga kung magkuha na siya. Kanang mudaghan na gani siya. Bacterial naman sinuuna siya. Magtubig naman siya. Nga di naman na kaya. Third generation, fourth generation ng antibiotic. Sus, in town. Maski ako, di ko ka-afford anang fourth generation antibiotic ba. Masaya kayo, maluoy na lang yung kayong tawang sa pasyente. Kaya imbis nga, pila lang ito tato kalugas ng antibiotic. Magamit ang mag-injection nga tag 25, tag 14 mil nga injection niya ka. Every 6 hours, every 8 hours. Hurot. Patipurol. Brinda. Mo gina problema na mo permi may gala? Mo gina permi problema na mo ba? Kay lala na mo kada adto sa amo. Imbis nga ubusip on na to, virus na to, mawala na to iya. Kadaghanan diya sa infection sa virus do. Kadaghanan self-limiting. Unsay pasabot ang self-limiting? Mayroon iya. Kay ang atong immune system na may take over, nga wa man siya hilabtig antibiotic, makasukol. So kadaghan ay flu, gi-flu mo, ubo, sipon, niya kalintura, niya iyong inumon, biogesic lang, anong maayo man mo? Kaya wala man yung hilabti ang inyong immune system. Kung inuman na yung antibiotic na patay, ginagyot, mag-pneumonia hinong ka. Muna diferensya may gala nga mag-self-medicate, magtambal-tambal mo sa inyong sarili, huwag katong dili, di nyo pasagdan lang ninyo. Kaya sa unang panahon may gala, atong bata pa ko, in town, tuba lang nga, kanang, mga, usay tawag na, City Bernis, City Bernis, City Bernis katuba may butang li sa kong agtang. Wala pa may paracetamol sa una may gala aspirin naman. Nga kay allergic mong aspirin. Wala aspirin. Butangan lang. City Bernis nga tuba li sa agtang, ayaw mo lagi. Wala mang kalintura. Karon gamay lang lihok. Amoxicillin dayon, patay kang bata ka. Makita bitaw na ninyo sa inyong mga anak kanang gagmay. Tagay ko na siya mga tambal-tambal nga imbes mo ubulang gamay. Sigurado na yan, pulmonya na, dagang kay complication ng bata ba. Mao na problema na to. Dili man yung daghan na kayo mo para magpatambal. Dili nagsugod na sa inyo. Kay mo na sunod na po may mga doktor. Kay di man kaya og bulo, gamit na lang mo Armalite. Pag abot sa pasyente usay gigamitan naman biag unsa na lagi gamit, ngadto na mi, magamit na lang yung AK-47 noy. Pero yan, nayuban pag abot sa mo, sus gigamitan naman og mga sa pabagigamit dito. Di na kaya og kanang Armalite among gamito na may gala kay kanyon. Tang kinigira na. Imbis ordinaryo raw ta kay ito. Mo na problema. So, ingani. Akong advice lang gyud sa inyo. Dili man gyud mo magka-differences sa bacteria o sa virus. Dili gyud basta na ipata. Di gyud mo ka baluana ba? Ayaw mo pagtambal. Pwede mo inom mo paracetamol, kaya lang, vitamin C. Ayaw mo. Amoxicillin. Sus, in town, pila ko katuloy ganin, istorya nga di lagi mo mag-inom mo antibiotic. Ayaw. So, muna siya may gala. Muna akong mensahe karong buntaga ba? Makigbisog yung ganing nga di mo mag-inom antibiotic pa. Kanabita, mag-joke-joke kung ang antibiotic para sa bayot. Ano ba na problema na? Okay. Sige lang mo Panginoong antibiotic. Na dili mao. May virus di ay. Karon, kaning COVID-19, nagsugod ni siya o kanang ordinaryong
kuan ba, ordinary yung kagaw lang pero virus to siya. Unya, wala na recognize sa SARS, wala na nabantayan, wala kabalo ang medical science kung saan siya. Karon nag-mutate, coronavirus na. Wa patakabot og duha ka tuig. 4 variants na, 4 na kaklaseng COVID-19. Saan naman na ron? Sa may epekto sa inyong bakuna? Wala. Alangan, variant man to, first variant man to. Variant ka ni, pasabot, alaing pamilya, pamilya silingan. So, lahi na pong anak ka to. Kani karon, nata sa fourth generation, fourth generation nakita sa Japan, may gala. Japan na, pati ng lipyuha sa in town. Dagin mo kakitag basurahan dito ba? Sa Tokyo mismo? Asa mo kakitag basurahan mo bitaw tong dito sa underpass sa Tokyo. Nakita ko mga sa sigarilyo o kating lata. Katulad ko nakita, gipicturean yun ako kay ingon nila 100% limpyo ang Tokyo. Pero katulad yung lugar, pagka pila ka minutos, pagbalik na mo, wala na tong mga sigarilyo ba? Na nagasunod. Muna yung diferensya. So, kani karon at alos ta sa tinoda, surrender ko kay ang ako mga classmate, maglalis na. Mugamit og ivermectin, ang uban ayaw gamit, magpabakuna, kani uban magpabakuna, dili magpabakuna. Ana ba? Kon kay mi. Usay lagi mag-inonsultuhay nila. Pareho ko ng classmate ko. Natiguam namin. Almost 45 years sa experience sa pagka-doktor ba. Nalahi ang specialty. Ako rin naglahi kay gamay raman kayo ng surgeon siguro 5 rami kabuok sa about sa 300. 5 rami kabuok surgeons. Ang uban puro mang internal medicine. Mga pedya, mga OB, ano. So, maghilom na lang ko kay magtanaw ko sa ila ba kung sa ilang lalisan. Pero sa tinuod may gala libogation din ako mga classmate nga tuwa na sa Amerika, tuwa na sa asa na may magkita lang ni sa Facebook. Libog gani sila, samot na mo. Mao na siya, noy. Nga, di yung pataka ba? Ay lang yung pataka. 0910-858-3955. Mayo, 39-year-old. Nagasakit tuhod. Katong naigo sa barrier. Nagpa-x-ray. Walay fracture. Kung sa'y buhato na ako, ingani nilong, dili na makita sa x-ray, makita na sa MRI. Sigurado yun kung na linear fracture, pasabutan ng linear lang ba? Na kuan lang ko, na sa Bisaya, sa linear fracture. Murag niliki lang ba? Ang tambal lang elastic bandage lang yun. Tagalan ni mong 45 days, pangyo sa 2 months, para mo hilan sa iyang sarili. Dili po siya pwede ka ng operahan, di siya pwede po ka ng tabletas, kaya wala mag tabletas, wala to nimong mag-ayo ang imong bugo. Maayo lang iya. Abi ba ninyong tanan nga sakit, operahan, may inumon, wala isus. Almost 70% sa sakit may kala, wala tambal. Wala isus. Usay lagi ka ng madismaya gyud ko nang mo-insist gyud ang pasyente nga. Unsa inumunan ko ni Dok? Ang sunod ang pangutana, unsay ginadilian ni Dok? Santa Cruz de Icos. Gamay kay na imong problema niya gidili. Unsa may tabo sa uwang parte sa imong lawas? Buhi man to. Kana lang na imong tubang di na ka mukaon. Maunsa. Maanay problema. Ang ako untang istorya aron may galaw sa akong pagkon sa diabetes nga nagkadugay nga diabetic ka ba? Nagataas ang imong dosage sa tambal. Gikan sa nag-insulin, nag-tabletas na ka, nag-insulin na ka. Ang insulin mabot nag 20, 20 units, 30 units, 40 units, naunsa naman tao na nga na, problema rin na to. Kay, ang doktor po, mawarli po ba? Dok, mato mo, pakonsulta mo, Dok. Takas magyapon akong sugar. Alangan, wa naman ka mukhaon, di ang response sa imong pancreas, di ang mahiyog insulin. Sus, basta lagi, di ka maghuman. Di kita maghuman na nag-istorya ba kung mabot ko diya.
Mao na siya problema may gala karon. Kaya daghang kay astig. Ha? Astig ng pasyente, astig pang doktor, patay, sumpake, yun. Ang sinitabo sa lawas, paktaylo. Ha? Imbes nga, itambok na, ng kapayat, ng galuyan, mahangos na. Gamay na lang kayong bikil, na mupiron man ng wati. Mga na yung sitwasyon na ito rin may gala. Basta yung COVID, sus in town. Ang di lang yun niya madungog niya kung gina-istorya, no? Pero muna mo circulate sa among kami mga doktor, mga classmates na ako. Nato isa, makadungog nga dito daw sa Amerika as of, kada adlaw na mamatay mga 2,700 ka ibakunahan. Wa makadungog na, wala, siyempre. Gitago na. Wala gina siya. Sabo ra gina mag-istorya me. Jadi, ako po, kaya ako raman po nasa media. Sa di na ko mapugan. Istorya ko sa inyo. Swerte yung kayo mong mga tigpaminaw na ko sa doktor sa kahanginan. Kaya makadungog mo. Di mo kadungog ka na sa gobyerno, no? Kadungog ba dahil mo mga side effect nga gikan sa gobyerno? Wa man. Kamong tigpaminaw na ako sa doktor sa kahanginan, no? Nakadungog mo nga as of now. Kuan sa CDC. Kanang CDC, Amerika na, ilang ipunta na ng patay tungod sa bakuna. Niabot ng tag 12,000 ba? Tibok kalibutan. 12,000 ha. Ngayon na po itong mga pro-vaccine nga. Compare na sa nga matay, 1 million namatay ron. 12,000 lang namatay sa vaccine. Dili na siya accepted na ako. No? Dili na siya acceptable. Nabay namatay sa bakuna sa measles, wala man. Bakuna sa mumps, wala po. Sa chickenpox, kadungog namatay sa bakuna. Wala eh. Kaya gi-istadihan man ito yung sa side effect. Niya ang kaning COVID ron, gidali-dali. Para nag-cover up ang mga drug companies. Kaya balo mo pila ka milyon ang ginagasto sa Pfizer lang para mag-cover up atong side effects sa AstraZeneca. Grabe, bilyon-bilyon. Bila yung gigamit sa ubang company. Ang marketing, kanang inyo makita dahil sa Facebook, ganing coverage sa COVID-19. Ibayaran na sa mga bakuna, drug companies. Dito, sulat lang kag against sa vaccine. Ang imong article ba, ilang tanggalo sa Facebook dayon. Kung tinuod pa di, pinunta ta. Kaya ginatago man na nila. Saka man na ito. So, 0910-274-6486 unsay tambal sa right basal pneumonia. Daghan salamat. Daghan oy. Kung ang imong right basal pneumonia is secondary to virus, ambot lang. Injectable na siya. Kung bacterial siya, ang doktor ang ikabalo kung bacterial ba na siya o viral. Basig fungal, kay dugay na kayo sa ospital. Doktor lagi makibaluan na kay pagkuha niya sa tubig sa baga nimo, kung kuha manggaling siya, may bawa niya, tagaw ba, virus ba, bacteria ba, virus ba, o carcinoma ba, o cancer ba. Siya na kibaluan na. Kung i-trial ka antibiotic po, usually, third generation na tayo sa antibiotic, nga pinagi sa injection, dili tabletas. Kaya kadaganan sa tabletas, hantod lang man siya sa second generation. Third generation, pero di po nung kapalit. Kadaganan ng mga fluoxacin mo na siya. Di po nung kapalit. Kaya ang kinanglan, reseta sa doktor ba? Mahala siya nga mga manang nangita sa sitwasyon nga medyo critical ko kay ta karon. Critical kay ta karon kung unsay atubang, unsa na mga unsa na to pag atubang aning kagaw karon aning virus kay halos tanan ba. Sugot na lang kay unsa. Nay uban nang inom pag colchicine in taon Santa Cruz de Igos para sa COVID-19 colchicine. Makita niyo na i-advertise sa Facebook ba? Colchicine daw tanan
tambal mga sa reuma ng kunya, matuo mo ana. Oh, kanang ivermectin, tambal sa dito. Matuo mo ana. Oh, naiuban mo, argue pa nga. Naamay pang tao, ana, dok ba? Lagi, pero why trial? Sugot mo ana. Oh, malima na yung itlog. Asa ka mo sugot. Ha? Mawala, ang argument na mga manang kung sa inyong giisip, pero sa tinuod kung dili mo minaw sa doktor sa kahanginan, pro na siya, bakuna. Wala, bakuna. Pila na kamilyon ang gibakunahan nga Pinoy. Nagadaghan naghapon ang COVID-19. Ay, Santa Cruz de Igos. Unsa man na siya? Ha? May pang smallpox sa una noy. Massive ang bakuna sa smallpox. Wala, gikan sa Lions Club, Rotary, tanan. Hatag og smallpox. Wipe out ang smallpox sa Pilipinas. Pagkauman, undang naman ang mga clubs, mga Rotary, mga Lions Club, mga tanan. Undang naman sila. Kay abi nila, wala na smallpox. Anak ko smallpox. Nga na, ito sitwasyon nun. Karon, kung padayang taning bakuna nga way effect, but lang. Musugot lagi ko nga mag-COVID ko kaysa mag-react ko sa bakuna. Kaya ang reaction sa ubang countries, mga manang, grabe. Grabe. Ginasuppress lang sa media. Di mo kakitaan na sa Facebook, di mo kakitaan na sa mga newspaper. Di mo kita. Kami ako ra pa istorya sa inyo nga ingana ang sitwasyon. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.